guys, what's up? It's Angela. Welcome back to my channel. For today's video, isa na siya sa pinaka-requested. Andagan kayo sigig pangutanan ako for ukay-ukay tips. If you guys know me, I really love thrifting. Aside sa naka-help ko sa environment, nindot sa juga ay mangukay, makatipid ka, daghang kag masulob, daghang kag mabuhat without spending too much. Mao gyud na ang main goal nako. Cause karon medyo broke si ante. For pila ka years, sige na jud kog pangukay. Halos tanan nako sa nina karon kay puros ukay-ukay. And you know what? Okay ra, dili ko mauwaw. Proud gani ko if na mangutanan ako, uy, asa na nimo gikuha imong top? Asa na nimo napalit? I like your top. Mo dito din ko ukay-ukay. Mo brag dayon ko nga okay akong sanina. Kani siya akong top. 10 pesos siya ni siya. Maghatag kog akong own tips. Mao lang niya kanang base sa akong experience for pila ka years na pog ko nga sige pangukay. I have my handy dandy notebook here kay di na ko ma-memorize tanan. So first tip would be mao ni ang akong gibuhat sa una. So, pag first jud kay hesitant ko nga mangukay cause wala ko'y kuyog, mauwaw ko, nga ako ra usa, wala ko kibaw if nice ba na siya nga ko'y ukay or dili. So, mo to nga akong gibuhat kay every time nga na ako'y maagian, maniid jud ko. Paniid sa mga duol ninyo nga ukay-ukayan. Ako manggod ato, if suguon ko, atong naba ko sa tabunok kay if suguon ko niya, maagian naman na jud ang ukay-ukayan kay magsigil lang kong tanaw and then if makahunong ko dito dapit kay mutanaw ko, dili ko mo palit pero mo tanaw sa ako. I-check na ko ang price, stock sa clothes. And syempre ako, I'm really kuripot, gamay. Maniid ko, kanas sila mag-sale. Kinay uban ukay-ukayan, especially sa akong favorite ukay-ukayan which is the JK Star. Daghang ko ganahan sa ilang clothes. Kasagaran kay mer dito ko maka-spend og 1,000 kape na daghan na kaayo na siya. Night times nga, all items, 75 pesos, nga na 100 pesos. Ang pinakamahal siguro nga ako nakakuha nila kay everything 75, 50, 35, and 15. Maniid lang jud ka kung kasagaran kanos sila mag-sale. Kung sa Fenty man sa gani ko mangukay, pero dili ko dito perme kay layo ra siya sa amo. Usahay lang ko mangukay sa Fenty. Kada bisita man sad noon nako kay mag-sale gyud na ay 50%, na 20% ana. Kabantay sad ko nga kasagaran mag-sale ang mga ukay-ukayan siguro kanang padung first week or last week sa month. Dili ko sure sa inyong place, pero mao lang na ako nabantayan sa mga ukay-ukayan nga akong ginaadtuan. Para sa makibaw ka nga asak sa imong suki dapat kay karon akong suki gyud kay karon sa Minglanilla nga duol sa Gaisano daghan sila og mga Korean fashion. If sa tabunok pod kay sa JK Star dagag ukay-ukayan sa tabunok pero JK Star gyud ko sa Fenty depende medyo pricey sa Fenty. Don't be too fancy. Ako lang na ha. Mao lang jud ni akong tip. Huwag kang masyadong extra sa imong gisulog. If na kay plano mo spend og usa ka oras and if maatlan ka nga dili aircon ang imong ukay-ukayan nga adtuan, syempre sington ka as in. Ang akong go-to outfit yun if mangukay ko oversized shirt or t-shirt whatever pero kasagaran jud oversized kay para presko and then shorts or leggings. Mag-leggings ra ko if na ako'y plan or depende if na ako'y leggings. Maatlan kong na-leggings pero ganahan ko mag-leggings if isukod na ko ang pants. And if ganahan sa ka magsukod og sa top, siguro pag-wear na lang og fitted nga t-shirt para dili kayo ko ano ang wala pa ba nalabahan. Wala man jud ka kibaw-on sa imong makit-an. Daghang surprises gyud sa ukay-ukayan. Dili ka mag-expect nga kailangan di ani nimo. Dugay na day ka nangitang ani. Timingan pa jud nga affordable ra siya. Be open-minded sa possibilities nga unsa jud makit-an nimo, unsa imong mahuna-hunaan nga paris. But don't spend too much sa clothes nga dili ka sure nga masulob jud nimo. Hilig jud ko tig-scroll sa Instagram for fashion inspiration, kasagaran jud Korean fashion, Pinterest, Instagram, usahay sa ko makitaan sa Twitter, usahay sa Facebook. So ako na siyang i-save. Ma-save na siya daan sa akong mind kung unsa akong ganahan. Usahay ako na siya i-save sa Instagram para igugmaan na if ever na ko'y plan nga mangukay kay magnan na ko'y idea. Kadaghan na jud ni nahitabo nga na ako'y mga nakitaan like sa katong mga style nanday nga mga inspiration nga akong gipang tan-aw or gipang save expected nga makakita ko. Dili siya same good but same og kanang vibes nga na gani. So I really enjoy scrolling down mangita og mga fashion inspiration.
diri kasagaran mo mag-fail or ambot lang, pero look through everything, every rack, tan-awag yun, usa-usaha sila. Take your time. Enjoy. Hilig man jud ko nga usa-usahon jud na nako every clothing rack, kay magdala jud ko. Usa ni sa akong essential, ang earphones, kay once gani nga maka-earphones nako and makapaminaw nako sa akong music, sa akong jams, kay mas ma-take nako akong time. Ma-enjoy man gud ako ang music. Murag wala ko'y kabalakan gani. If babae ka, tan-aw pod sa men's section, and if lalaki ka, then try pod tan-aw sa women nga section, basin dahil na kay ganahan, di ba? So the world is full of surprises, bitaw damagay uban nga makaingon ka nga hidden treasure. Nakoy mga naganahan nga nakita nako sa men's section, pero so far wala pa ko nakita ng mga pangbata, no, kay lawas pa lang nako, daan dili na siya pangbata. If ganahan ka makakita og unique pieces, kay take your time, look through everything yun, tanawa yun. Na ako'y usa ka tip, no, if you're looking for mom jeans, mga high-waisted jeans, check the zipper kanang sa bilahan. Oo, if you think nga sakto ra ang sa waist or sa hips, then tanawa ang sa zipper if taas siya. Basta ang kuno lang nimo kay sakto siya sa imong waist, and then taas iyang zipper. So na-learn na siya nako sa akong friend, no, si Chai Dilemma. Shout out nemo TBF. And if you're looking for an oversized shirt, mga button down shirt, ako na lang nimo, no, mo check na lang ka sa men's section. If mangukay ko, that means nga nakibanding ko sa akong self. Next man sa Jude nga, na ako'y me time. If makakita ko nice nga piece, kay merg worth it ang singot. And ayaw sad i-underestimate if you think nga kana siya nga piece kay tsaka, itry lang Jude siya. As in, itry Jude siya. You'll never know nga, once nga masulob ni mo siya, kay tada kay ma-visualize nga outfit. It's all about your vision, char. Mission vision. Basta for me, the key lang is patience. Diba? Go through everything and then grab lang sa kung unsa imong ganahan, and at the end sa imong sigig pangukay, evaluate. Char! Mao na kong buhaton. Grab na ko siya. If nakakita mo ato akong kung ano, GF versus BF nga thrift challenge, makita mo nga daghan kay kong gidala. Pero medyo na mangurog akong kamot. JK Star daghan jud kog makitaan. Mao na siya, ako na siyang bitbiton, and then monto ko sa kilid para ako siyang tan-awon. Ganahan ko niya di. Masulob na ko siya di. Practical siya nga sanina di. Naasay gyud mga nakuha na ko, even though nga nagwanahan ko nila, dili na ko sila mapalit, kay dili sila practical or dili na ko sila masulob di ay I find it nice, pero dili na ko siya masulob nga na gani. So ayaw spend sa di ni mo magamit, ganun lang. After na ko matuyok ang tanan gihay-hay nila sa okay-okayan, I always ask myself if is it worth it? Worth it ba siya sa price? Nasa joy uban nga kanang dili jud na ko siya paliton if ganahan ko, pero mahal ra kaayo. Except if na siya brand, then medyo mahal siya kana okay ra. Pero so far ako, I'm not really into brands. Sa style jud ko. And always check if na siya blood stain or unsa na siya nga stain, mga buling, ina. If you think nga makuha na ang mga buling, then okay. Pero if na blood stain, kay nasa G usahay nga mga jeans na siya lapus nga dugo or wala ko sabot nga, no, always check, no, kay bilasa ra, char. If na ay gisi man sad, and if you really like it, you can buy it and tahiin na lagi mo. Ako nakatry ko ana nga na ay gisi di ay ako napalit, so ako na lang siyang gipatahi sa sastre. Dili ko kibaw sa paglimpyo og tahi. And after sa imong ukay trip, ang pinaka-importanting pabukali first ang imong ginaukay. So ihumol siya, init na tubig, kumukulong tubig. So, stay siya na nimo siya for, I don't know, 1 hour. Okay na ng 1 hour. And then, after an hour, kay manggawas ang mga buling. Mag-yellow-yellow na ang tubig. Ito, manggawas yun ang mga buling, mga stains. So, basically, ang mga germs, manggawas, manghawa, mawagtang. And then, there, you can laba-laba your clothes na. So, maroon na siya akong ukay-ukay tips, no? Talagang Pilipina. I hope nga you find it helpful. I tried my best nga akong ma-share ang akong mga nakatunan sad sa pagsigig pangukay. So, muna na siya, oy, nahibong lang ko nga na ay mga mo-comment nga, nganong daghang kay kag makitaan nga nice, nganong sa among ukay-ukayan, walay nindo. To be honest, mas ganahan ko nga mangukay og kanang mga probinsya. I know daghang kaayo na siya nice nga clothes. Ayog kataha og adto og check sa mga ukay-ukayan nga duol sa imo. That's it for today's video. I hope you guys liked it. If you did, please don't forget to give this a thumbs up. Subscribe to my channel if wala pa mo ka-subscribe. Follow me on my social medias, everything at Angela Morales X, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye-bye!